magpakitabang sa atong nakagagaham sa langit. Kaya wa may laing matabang sa ato. Si Jesu Cristo man yun. Ay, lagi na nga. Magbawas sila sa ilang ginikanan. Huwag makabana sila, ilaging huna-hunaon ilang ginikanan. Gusto niya, kada kaon niya, kasahog ko. Mapunanda na ang mga batanon karon. Tabangan ginila, kay sila man ang batanon pa. Hindi nila pasagdahan ilang ginikanan. Kaya di tama tao o gwatay inahan. Yes, what's up sa inyo mga choy? It's B-Boy Bugoy of B-Boy Bugoy TV. May buntag sa ito mga choy. So, welcome back sa itong channel sa B-Boy Bugoy TV. Si B-Boy Bugoy, yung DJ nga may pagkatisoy, mupapas umwag tang sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dugan. So, for today's vlog mga choy, so, lain nga vlog atong buhaton karon. It's a new vlog, new content. So, our content for today is why not using our vlog mga choy na makatabang sa isig kataon na to nga nanginahanglan. So, karon kay adtuan na to si nanay, which is Osaka kuan nagpuyo sa pinakalayong bukid sa diri sa munisipalidad sa San Remigio o nag-inusara ra nga nagpuyo siyang gamay paya. Actually mo ang bahay ni nanay di sa Luyo. So kuyogi ko ninyo for our kuan or charity vlog. So again, ganahan mo hatag og ginagmay ng nanay balag piso, balag 5, 20, 50 nga choy. Importante ato na mapundok og mahatag mapadangat ato kananay para sa iyang panginaadlaw-adlaw nga ginahanglanon kay usa siya sa ka senior citizen tinuod usa sad siya ka membro sa senior citizen sa government para niya dili sad siguro igo ang iyang madawat or after 3 months, every after 3 months ang iyang panginabuhi ang pagpangumalang. Kuyogi ko ninyo aron paghatag og gamay grasya kananay o kuyogi po ko ninyo sa uban pa natong charity vlog nga himuon para makatabang ta sa atong isigataw. And no, sa dunay GCash account og dunay malamong nga kasing-kasing mangayo ko og tabang, mangayo ko og gamay tabang para kang nanay. Bala gamay lang kay actually dito sa sad ko sa sod ganiha kanang ang iyang kuan kinahanglan sa dag-ilis ang iyang atop kay taod-taod na sad and mutulo ko no kung dunay uwan labi na kung dunay bagyo nya senior citizen siya rang usa ang kinahanglan sad siya og lig-on nga pamuyo. So iya pong isugyot ka ganiha nga bisag na siya gamay ato siyang tabangan mga choy plastar siya og tarong diri nga wala gid say silingan. Actually makita niyo sa palibot wala gid say silingan siya raging usa diri. Sige Mudayon niya. Bukas na to? Oy, para ni sa imo. Di ka na barangay? Dili. Ang saman? Ikanis mga tao nga ihatag ko na sa imo ha. Ha? Ihatag ko na sa imo ha. Ihatag sa ko Nay nagpada para ko na sa imo ha. O akong kabate? Aka kabate. Wa. Para ko na sa imo ha. Beko na. Sirado na? Karang usa dire. Ako ran taon do. Nay ni pada. Barangay? Dili ni sa barangay gipada ni sa imo ha. Ihatag lang sa ko Gikan ni sa kuan. Ganiara ka dire di ay. Ikarang usa dire. Ako na. Wadi kay kuyog diri di ay. Wa. O ba? Wag ko ikaw man din Anak na ko. Ang anak na ko. Pila na kakatuig. Nagid mo lele dire. Bisan helos na lang sa kabuok. Wag yun. Tudan ako Unsay pangita nimo para makakita kag panud-an? Juan, anangto ko. Ako na. Unya, kanang gikawatan pa ko og dos mil. Ang ako na po apo. Ang akong panoodaan usahay. Tagaan kong Luciana. Silbi akong pagumangkon. Tagaan ko niyag pan. Tagaan ko niyag kape. Ikaw raging usa dire. Ako lagi usa. Ya kanang kuan kanang ang imong mga anak asa de wa de kay anak. Nay,
Tulo kabuk anak na ako dere. Naas nagahan ang usa. Ang duha tuwa sa baybay. Mao na nga ang nasa kanagahan. Ila nakakatuig pangwapon muli dere. Bisag kuan sad sa pamilya sa nila. Bisan tubig. Makabisita ra ka dito panagsa. Kay Musta may mong kuan diri? Okay ra kay ikaw ra gi usa diri. ako lagi usa adlaw gabi. Musugot ka, kuyugan ti ka. Ha? Ay langoy. Pero Ay, pamatag na ako ay. Kuaning akong matakuwap. Kini akong dunggan bungol. Kini ako ang sahay, kini akong buko-buko, masakit. Maunay akong gibatyag. 83 na. Nay akong madamdam sama. Actually mga choy, mura gini ang iyang kuan. Kwadrado ra gini ang bialay, kini ra ging gamay. Ana, sige mura na ang iyang pa Waman ta. Waban to diri og mag-uwan. Okay ra ka nga ikaw ra nag-inusara diri. Okay lang ko do. Okay lang ko. Kay, o gasa ko maglakaw, wa may mo, kuhan sa ako, din ka mamalangan. Interview. Buwag man ko sa bana. Kaya nga mo gawayan, ang akong gibuhi nga baboy nga anayon unta, iya mo po giguyod kaya ang ibaligya. Ato kong Manila, na nauli ko gani, gisabok-sabok na po ko. Sa mga batan-on karon, unsa may imong ikaingon, unsa may imong istorya sa mga batan-on karon, unsa may imong advice dito sa ilaha? Ay, may kanon tang, kanang, kaya nga kung mga pagumangkon, aloin taon ko gawa na may kasal ron, wanay bunyag, loin taon ko na ay pagong nakagraduate magka-maestra, ang minyo man in taon, nakakong tambak mo sila, magbawas-bawas sila sa ilang ginikanan. Mao ang tambag nimo sa mga batan-on? Tambag na ko sa mga patanon. Karon ko na may kasal, aram makatabang mo sa inyong ginikanan. Ang sede gastos nila unta sa inyong kasal, ipakompute o ipahatag sa inyong ginikanan. Aron unta po makabawas-bawas sa paggastos sa pagbuhi. Atin your own business na lang. Makatender na ako sa akong katungod. Sa akong panginabuhi. Di na lang ako makatender sa uban. Attend your own business. Ana lang nya, pag umusta ang imong tubig diri, ikaw ra po'y magkaos imong tubig. Ako na po magkaos sa akong tubig. Unsa may dadon imong galunan? Asam ka mag Kagalon, akong dadon. Sahay po, manuhol po ko. Kanada sila, 20 ang japper. Asa man ka magkaos diri tubig? Ato tos tinubdan. Ya, panang kuan ang kanang 2 ka galon. Ha? 2 ka galon imong kaoson. Kagalon. Nga dili sakit sa lawas. Sakit po, mapunay po kong pahuay. Ay, nahinay lang. Hinay-hinay lang ko. Kay wa mangilaing masampit dire. Wa. Pananglitan og nakay kinahanglan nun kaysa may imong unang masampit dire. Maglain ang lawas na ko. Ako ang gisilingan. Si LP, membro po na siya SWD. Og senior citizen. Kumusta man imong panginabuhi karon nga na may COVID? Wala. Na unsa may imong gisaligan para sa imong bugas ug sa imong sudan? Ang panoodaan ako. Unsay iklaro ko no ang imong tambag sa mga batanon sa may imong ikatambag jud sa ilaha. Lagi na nga. Mabawas-bawas sila sa ilang ginikanan. Og makabana sila, ilaging huna-hunaon ilang ginikanan. Dili nila kana pasagdaan. Dili nila pasagdaan. Ako doon, nangga ko sa akong ginikanan. Elementary school naman ko. Wama ko ka kuan sa high school. Kay dili ba ko ibuhag sa akong ginikanan. Kada uli na ko, huwaton ko to suma. Huwaton ko niya. Di siya mauli. Og di po ko maabot. Ang gusto niya, kada kaon niya, kasaog ko. Mapununda na ang mga batanon karon. Dapat, bisag tiguang ilang ginikanan, ikasawag yapon nila sa pagkaon. Tabangan ginila, kay sila man ang batanon pa. Di nila pasagdahan ilang ginikanan. Kaya di ta tao o gwatay inahan. Mana
Ako ang tangguan, mga soko man usahay ang ako itong mga apo. Anak sa akong pagumangkon. Sige. Tapos isang luha. Imo ning sinina. Ako ning salamat na kaya ko doon ha. Oh, wala isa pa yan ay kay Kuan. Actually, nasa tay mga viewers diri mga choy na to. Andam sa na sila mo tagana og ihatag sa imuha. So karon kay nami diri karon para sa mga makahinabi ka. Unya makaibaw mi sa imong istoryas kinabuhi. Na karon kini nya kuan lang nagpila ka adlaw nimo. Pero siya Ay, salamat. diba ka mo luto anang magi? Kani munggos niya. Monggo. Makaluto ra ka na. Gaya biyan na laton king anong kinin pag apay magi ha. Kana siya. Na munggos nimo. Ay, salamat. Apa? Daghang salamat. Unya, nakatay bugas diri gamay ra sa ning bugas. Pero may na lang ikaw ra bitang usa diri oh. Hindi ako bugas. Mausaha pa kabuhan kaon ako sa kumbugas. Kini usa pa. Oh, pila man ka buwan mo ro. Dapat siya. Kini mausaha ni kabuhan. Kini. Matulo ni kabuhan ako kaon. Dali ka, okay. Magato na punta. Dahil lang kay Kuan, nangitan sa tawa kalabyog ka sa tawa choy diya, kaganasan mo hatag kananay, ganasan mo puno sa iyang mga pagkaon sa inadlaw-adlaw. Siyempre, nang hinanglan sa siya gatas kay para sa iyang lawasan, kanang andam kayo, natay GCash number below, and i-type lang din yan, GCash number para ipadala niyo kananay, kay ang iyang sa panimalay diri, gamay kayo, unya, kanang mutuusan, ugusay, buwan. Salamat lang. Kung sa may imong mensahe dito sa imong mga anak karon, kung sa imong isulti sa imong mga anak karon. Mabeda, sobra kinakong pagmahay akong mga anak. Wa naman ko nila tagdangay nahan. Wa naman ko tagdangay nahan. Apa na ko lang silang pasagdahan. Mga anak sila, ako kinailang problema ng anak sa Benalyo. Akong tabang. Ikabot ako dito, ako paplete, ikabot ako dito, 1 peso si Dorolo paggastos ni mama. Siguro ag idahan pabilin yung inahan ang anak pabilin yung pabilin yung inahan. Og mga di pakanon. Ana jud kay ang inahan pabiling inahan ang anak pabilin yung anak. Unsa may imong ikasulti karon sa mga ginikanan karon? Unsa may imong tambag dito sa ilaha? Akong tambag sa ilaha. Sinabtanay lang silang panag-ipon. Kay nanay po yung mga anak. Kining mga tao nga nabulit karon sa problema, unsa may imong ikaistorya sa ilaha nga makaluwa sila problema. Makaluwa sila problema? Maniwa, magpakitabang sa atong makagagahom sa langit. Kaya wa may laing matabang sa ato. Si Jesu Cristo man yun. Magaliya sila maayo. Tagaan sila grasya ng ilang makaon. Magkuhan o pinobre nga panginabuhi, yun na lang mag-uling, magraha. Mintras baskog pa. Mintras baskog pa. Ang tiguang na, saguron na sa anak. May imong, unsa may imong ikaingon, unsa may imong tambag sa mga anak na dunay tiguang nga mga ginikanan. Tiguang na ginikanan, ila pong atimanon sa ilang pagkaon, pagtagaan nila o ikalipay-lipay sa gawasan ng mga haldring, ilang yung gastuan.
Kay di man tamahay mong anak ko wapa atong ginikanan. Di man ta kita kalibutan. Manay akong kuan sila. Manoy, ilang kaloyon, ilang ginikanan. Di sila mosokol. Usay sorte silang ginikanan. Ug bati silang pagpaminaw. Sila na lang ang mag-adjust. Kitiguang naman. Manay akong kuan sila. Ang kasinatian ni Nanay Presentasyon mabao. Usa ka timailan nga ang inahan magpabiling inahan ngadto sa iyahang mga anak. Ug anda mo sakripisyo bisan pag wala nay mahabilin para kaniya. O siya man manginabuhi nga mag-inusara. Apan unta ato untang hinumduman nga bisan unsa kalisod sa pagsulay sa kinabuhi, dili nato kalimtan atong ginikanan nga maoy hinungdan nganong gitawag kita karog anak. Actually, almost 2 years na nga itong vlog mga choy. So karon we're going to share sad sa mga content sad nga makatabang sa atong isig kataw. So please do share this video sa atong mga kachoy diha nga bago pa nga ni tanaw sa atong vlog. Don't skip the ads mga choy ha. Yung skip ang ads kay every revenue nga kitaon sa atong video atong ipadala og ihatag diri kang nanay. So don't skip the ad and share this video para sa atong mga kaigsuonan nga doon na say malumo og kasing-kasing nga magkahatag sa og tabang ka nanay. Pwede kayo ninyo, description box below natay information niya o asa nyo ipadala ang kwarta nga gusto nyong ihatag ka nanay or i-PM ko ninyo sa akong Facebook account. Nasa diya sa tong description box below. And na diri dapit, diya dapit sa ubos atong ibutang diya ang ato ang GCash number. It's not my personal GCash number but dili na ko gigamit nga GCash number, pero diya nato i-fund, diya nato ipundo ang mga ginagmay katabang ato ihatag ka nanay. Dan ato na siyang pundukon mga choy. Pag atong ihatod diri ka nanay, ang ato ihatag sa ang iyang panginahanglanon. That's all for this vlog. This B-Boy Bugoy. Again, thank you so much for watching this vlog. Thank you. Sa mga wala ni skip sa ad, daghan kay salamat. Dako kay nang tabang. Amping kanuna. Kini ka po yung DJ nga may pakidisoy ng pabilin sa pag-ingon. Balag ila pasakitan. Basta sila malamian. Share this video. Subscribe to the bell. Thank you so much and bye-bye.